Okay, oni arita sa kwan na kanang na ang sa tagan og pagtagad no makasama kay kanang na ang Malacañang grabe na karon ka hugot sa seguridad nga ilahang gipatuman diha sa kanang na ang House of Representatives kundiin adto ipahigayon ang SONA no sa naandan ana magyud diha kay gawas nga lugar dako og lugar makasama so anha diha ang SONA moadto sa Presidente Marcos Onya daghan nga nag-ata nga mainta og ma-videohan dito sa tuwa nga makaubanan dito sa RMNs Manila nga kana bang unsa man magtapad baka sila sa dili pa ang SONA magtapad baka sila si Presidente Marcos no og si kanyaw Speaker Martin Romualdez. So mo na nga kanang na ang kuha naman na unya mas Lunes puhon mga sukin dig paminaw na ang ikalima no nga SONA. So unsa may mga angay nato nga madungog ug unsa may angay nato nga atangan ni ining ikalimang SONA mga sukin dig paminaw ni Presidente Marcos. Sayod ta nga ingom ka na doon na kunoy kanang na ang major nga announcement yung kuno. Kanang na ang doon naman kunoy major nga announcement si Presidente Marcos. Tangil lang ninyo kay major ba ng announcement nako unya sa kuan? Unya sa Lunes pohon so muna nga kanang na ang amot unsa kahay major announcement ang pagdako paghang Marcolita mao iyang i-announce. Pero ato siyang kuanon hakay tanawa unsa may angay nga madungog makasama nato unya ni adton to ang ikaupat niya nga SONA aton 2025 dagan nga gipromise no ni Presidente Marcos lakip nga gipromise nga hantod karon dili malimtan sa katawhan ang kanang imbestigasyon sa flood control kay siya gyud mismo ana atol sa iyang SONA ningon gyud siya nga mahiya naman kayo sa mga nakatanggap ng kickbacks. Dunay nakatanggap og kickbacks. Dunay mga ghost projects sa flood control. Ang pangutana, iyaha ba ni nga napaimbestigaran og tarong hantod karon na wagtang ang ICI katong Independent Commission sa toy kwan sa kanang naang ICI mo man ang Independent Commission sa kanang ng ICI. Nawala mga sukin dig paminaw ang investigasyon. Ang katuntuan nga mga gibutang niya dito hinahinay rag kawala, hinahinay kawagtang nahadlok tingali to nga oy mahawa tani oy kisigitang imbestigar unya maapil mang Malacañang so investigasyon. Apil man ang investigasyon anis Malacañang. Ngano man nawala man ang ICI. Sila si Benjamin Magalong nga matod pa adunay nahibaw-an kabahin makasama sa anomalya. Wa man. Unya karon ang ombudsman gasigig hata-hata ang ombudsman. Nagsigig ingon nga ang ombudsman ilahan na kuno nga kasuhan og plunder si kaniyang Speaker Martin Romualdez kay baog gyud kunoy mo ni mauna dako kuno kaayo og nakuha nga kickbacks. Pero mingon sad ang habig ni kaniyang Speaker Martin Romualdez nga di na tinuod, wa mo'y ebidensya ana. Nya ngano nga ombudsman hantod karon wa man gihapon nakapasakag kaso kung naa manggali ebidensya mo. Kung doon na manggali mo ebidensya ngano nga gihata-hata man ang pagpasakang kaso. Nauna pas Marcolita nga igo lang ni dawat og kanang naang donations gikan sa mga private individuals para sa iyang kampanya. Pero katong panahon na dili pa kandidatos Marcolita kato kay wa pa may filing sa Certificate of Candidacy. Niingon na ang COMELEC nga walay nalabag si Senador Rodante Marcolita nganong gipapreso? Dunay mga pangutana nganong gipapreso aron dili maka-appeal sa impeachment. Onya karon ay ang asa man ang mga congressman nga giingon ninyo mga kontraktor, asa man ang 15 ka mga kanang contractors
nga nakadawat mga sukindig paminaw sa daghang proyekto sa gobyerno. Asa man ang duna ba'y gipatubag sa mga ghost project? So muna nga, angay ang mga tao, amot lang, o ganahan pa ba nga maminaw sa suna? Ganahan pa ba nga maminaw sa suna ni Presidente Marcos or dili? Kay mo, makaingon mga, nanapo na ipasalig, puro na sa tingali na binotbot. Antag 20 kilos bugas, wa naman, hanaw naman gan. Sumuna nga bisan og kana na lang flood control. Nganuman, sunan ka sa flood control, duol 1 trillion ang budget sa flood control, kadako anang kwartaha. Unya, 20% mga sukindig paminaw nga kontrata sa kananaang sa gobyerno to sa 15 ka mga contractors. So, doon na ba'y kanang naa nga mga, mo lagi na nga kanang murag una pagka-preso si Cayetano. Murag paminaw na to, una pang mapreso si Cayetano kay ni, kay kaning uban nga mga congressman nga gihatdan og malita, gihatdag malita ba? Tanawa ha kanang na ang atulang sang kuanon habi, tanaw na to, tanawa ning uban sa mga baha. Asa man to nabatoy kato na okay na ba tong video kasama nga Gerald na? Tanawa ning kaning grabe ang pagbaha, dili lang diris ato sa Dakbay Sugbo ang pagbaha. Kay balo man ta nga pero kontento ra ba ta nga mingon tungod kay ni ulan man na usa man na mo baha? Kontento ba ta ana? Di ta kontento kay ang kwarta ana portinda ko ang budget. Okay unta ko nakahibalo ta nga way budget. Beko na to ko nung tanawon, beko na be. Tanawon ni mga pagbaho dito sa Antique. Grabiha dito. Tanawa dito ni sa Antique makasama tanawa tanawa ang kersada kani kersada ni Ang kersada na grabe ang tubig nagkuha na lang og unsay tawag aning salbabida ba ni kasakay lag salbabida taon. Giagi na lag lingaw-lingaw aning usa ka residente dito nagsakay og salbabida taon no. Diapay series nga natanggong taon ang series Sus. Kani manghinaota nga Presidente Marcos dili dili niya ni kalimtan nga naunsa naman ning atoa nga flood control Tanawa ang series niungot ang series. Niungot ang series taas at tubig. Dito ni sa Antique. Kani ang mga rescue tanawa mga residente nga gikan dito taon. Sus. Tanaw ka na, kersada na Tanawan tubig. Tagaliog, mga sukintig paminaw ang tubig. Nya asa man, ang katong mga congressman nga mga nakadawat og malita. Ang mga congressman nakadawat og malita, okay lang to. Di lang na to imbestigaran. Tanawa, puting luuya. Hastang mga rescuers in town, Kani, mga rescuers, Ang mga rescuers nga nadunay gipang rescue. Sus, grabiha taon ani dito sa Antique man Sus, grabiha taon. Uy. Tanawa tanawa ni Sus, grabiha karsada sa dito no, mura sa dog. Tanawa ilaha karsada ni dito ang tubig, tagahawak ang tubig, tagaliog ang tubig. Manghinaot ta maabot ni Presidente nga kaneo, di pa Duta nga. Sus, grabe mga sakyanan Damak-damak tanawa, di ay auto di ay pick up. Grabiha, uy. Dapat swimming pool na bahay. May makakalala. Kalala ko na swimming pool, kalala. Tanawa grabe, uy. So kanay dili lang diris ato Sugbo kay og atong kulatahon og bayo ang sa Sugbo komentaryo. Ingon sa ubang mga congressman nga wa nagilain sa ubang lugar. Sus, rabiha tanawa kaning niya usa nga unsa man ni murag kuha naman ni siya no murag na ni na kaning usa ka lalaki taon wa na may sakyanan nga nangagi. Wa na sakyanan nga nangagi sumuna nga ang iyaha nga kanang ang salbabida nga iya sa dagat, iya swimming pool, iyang gidalas karsada kay ang tubig tagahawak naman Sabi niya taas sa tubig sa Antique no? Tanawa Lapat swimming pool na bahay, way pakakalala.
Oh, sa Kalala, ang highway Kalala. Tanawa, kani tanawa. Lapad ka ng karsada nila, lapad ka ng karsada na puno sa tubig. Damak-damak eh. Oh, damak-damak. Sus, grabe ha, oh. Pero iyahan ningi, enjoy na lang iyahan kuan ka, galingon ha nga. Oh, tanawa ha. Sus, swimming pool, oy, oh. Murag dagat yun, murag dagat nga kuan ba? Ang dagat kay ang tubig kay kon mag blue man. Kani nag brown lang pero tanawa, oh. Oh. Yan na lang gilingaw-lingaw ba? Yan na lang gilingaw-lingaw ang kuwas baha. Wa nay mga sakyanan nga ning ubog diha. Taas na kay ang tubig. Oh. Oh, tanawa ha, grabiha ang kuan. Oy. Kani wa pa gani ni bagyo. Ha, way bagyo nga kusog diha. Wa mo agi ang bagyo diha. Kay si Quiapo dito ra mga sukindig paminaw sa Luzon. Habagat ra ni. Ha? Habagat ra ni ha? Lapad swimming pool. Oh, grabiha ani oy. Sunod ani murag duna nay maghimog baruto daw ba ana na masahiros karsada. Mura-mura na swimming pool trala. Sus grabiha ani ko ana oh. Oh. So mo ni manghinaot nga dili ni makalimtan oy. Sa sakyanan ni agi tungod sa kataas sa tubig mo nang salbabida na lay ni arangkada ha. Oh, so mo na nga kana manghinaot ha. Kani dito ganis Davao grabe sad. Na? So imbestigaran. Atong imbestigaran ni unya nganong hantud wa ma investigation. Ang asa man ang Blue Ribbon Committee. Ha? Asa man mga tulfo, isog man kay mga tulfo ngano mga magisgot og korupsyon hilo man. Ha? Ayaw og tagaig pagduda ang mga tao nga apil mo nakadawat og malita mga tulfo. Agduda man ang mga tao nga wa man ninyo kuan na dili mi mo bahala na lang nang sa baha diha og wa moy og wala moy kanang naang kaluoy sa mga pobre og wa moy kaluoy sa mga kabos bahala na lang na ang duna man koy budget nga nakabutang diha nga maayo na lang unta ng kwartaha kung gihatag na sa mga kabos okay lang gipaayo na sa mga ospital malipay pang mga masakiton gipadagan na gipalit pag mga tambal sa mga hospitals gibutangan pag mga mini hospital sa mga bukid sa mga barangays probinsya malipay ang mga taga-probinsya gihimo pa nagdala ninyo farm to market road gihimo pa nagkarsada okay unta ha sang to sa ghost project unya to sa flood control asa may flood control pagbaha wa man ka pugong ang flood control hino ha sumuna nga kanang na ang nya karon ang ilang imbestigaran si Cayetano ha si Cayetano ilang imbestigaran tungod kay nakita na tos impeachment nga si Senador Alan Peter Cayetano, grabe siya mga kasama nga mo, kuan, mo grabe siya mo dalag pangutana nga mga booking ang mga witness. Grabe oy, ang tubig makasama o sunan ka ng tubiga? Sunan ka ng tubiga nga, murag dagat gyud. Ha? Sunan ka na murag dagat, oh? Sus! Ang kanang tubig grabe kalapad do na patoy katong kuan o kaning ni asang mga rescuer nga sunan kataga murag di gani matugyad sa rescuer kasama jirat ha kato mga nagrescue ba sunan kato mga nagrescue nga grabe ka kanang naa nga kalawom ang ilang girescue karsada to kaingon kag unsa man ni sapa ba ni sapa ni or dagat ni og kuan palagi og blue pag color lagi makaingon ka dagat na gyud. Makaingon ka oy. Pananglitan og kuan pa kanang naang kaning color sa tubig, ha? Og blue pa ng color sa tubig lagi makaingon ka ang dagat ni Arinas Mama. Ha? Grabiha sad sa kuan nato ni asa man mo na gani gipahinumdom na si Habagat makasama si Quiapo. Gapahinumdom kanunay sa tong presidente nga duol na mangyod ang imong suna. Unya na mangyos Lunes ang imuhang report ug unsa imong agi unsa imong accomplishment ug unsa himuunon pa unsay buhatonon pa ha una nga murag karon murag wala man nag-inspeksyon si Presidente Marcos karon murag wala sa nag-inspeksyon sa mga baha ang gi-inspeksyon dito sa West Philippine Sea hino.
sumuna nga kana na ang kuan kayo eh. Kanang na ang nga tuwa nga mga kuansad. Muna nga grabe ang kuan sa flood control. Sayunan kakatong gi-report ni Presidente Marcos, anaa sa 500 billion kapin ang budget sa flood control. Wa nay labot sa wa makwinta. Unya dunay mga ghost project. Naabay mga napriso nakadungog ba kamuron nga dunay na prisong congressman? Dunay na priso nga mga regional nga mga kanang naang taga DPWH. Naatingali sila ra to si Hernandez, Fernandez, sila si kanang naang Henry Alcantara, si Bunuan ron na unsa ka bawhag mga sukin tigpaminaw ron ang ilang investigasyon. Si Bunuan nga maoy sekretary sa DPWH, maoy gihimo nga state witness.